Mayat sa palingat na dila kayo nga palang ah. Apo! Mayat sa exercise mo tata. Ni, si Kagayan Franz, magantoy ta kadwa anak. Sige lang apo. May kakit din, ta may exercise ta bagbagim. Ta may kamutarak ta ulit ti bagbagim. Sige man lang na apo. Kaya kumusta kayo mga apo? Ayos na ayos mo ta ti nak Franz. Apo, nakita ko na apo, kasla pumigsa kayo ah. Franz, kaslay moving tiri na ti bagbagay. Supay apong, umubing pa'y tayo tsura yaw, tumaraki ka pa'y. Talaga Franz, imubingak. Una pong, manutawin yan niya. 60 kong Franz, senior citizen ako. We, kaslamot di kang 60 apong. Ne, apay mano ti pinagkungkunap ti taong kon Franz. 65 apong, 65. Lukwe nagsamo Franz. Maday apong, kasla 50 tampay lang. Talaga Franz? Una pong, umubing kayo pa nga kitaang kaysa di edad yaw. Ataman ti kahit ko kanyang Franz. Agi na nataman palaang. Tugaw tatinay. Nabanuga ka apong. Kasdi lang nabanog kan. Una pong, nabayag gamin nga one exercise ko. Bagsi kayo napigsapay laang. Sanaya kong Franz. Napigsa gamin hindi ka babanwaga. Talaga apong, dati kayo sa karatista, akin boksingero ah. Uwang Franz, uri bat titak. Tubami nga kalabang ko ah. Nalaing kayo gorda apong. Uwang Franz, di na malataw-tawagan ti apong ngayon. Lumalakayag ka, no tawagan nagtapong. Kinya gordi, awag ko kanyayo apong. Brad, titawag mo kanya, uri gagayong tabutin. Ah, kasdi apong. Ni, apong manin, Brad ko na ma Franz. Ayun niya brads. Mayat ah. Hasta Brad. Brad, titawagan tan, mangrugitatan. Uwang brads. Nih, kita am digi dua ni Donat. Sino nga duwa masang? Kini Franz kini ko, lakay nga palang. Din na masang. Karadji dan eh. Bulag kaya. Sa bali mo gamit ito, tudong masang. Permin sa mga gayam dan Donat. Supaya masang. Inuyaw da lang ar da jay lakay nga palangan, lalo da pa nga naging gayem ni Franz. Madita lang ka mga impulpulong ni Franz. Munggarod masang, manipod di sinugod da ni Franz nga pang karatsing ka, lalo mo't nga umama jay lakayin. Hagdan sa mga gayuman ni Franz Donat. Ginayumanan sa mga taji lakay nga palangan. Kasi ka na masang, di ba pang babae lang aji gayuma? Mabalim mo lati pang lalaki aji Donat, lalo no lakayin. Kamu kanya masang, gangganta lang aji pagtungtungtungan da na. Huwag nga raw. Napigsalat na bagbagi mabrads. Uwan Brad. Agdan sa sikreto mabrads. Ada Brad. Kinyaji mo brads. Iba kanyang Brad. Ngem, di mo bagbaga sa bali ah. Uwang brads, akong problema. Kinyaji mo ya brads. Ada ti anting-anting ko Brad. We, di nga. Ay paiso brads. Uwang Brad, mamati ka kanya. Luklokun naksamot ng brads. Di kan sa mamati Brad. Wunlatan brads, mamati ako. Kasta Brad, patsin na kadimot. Uwang brads. Hindi nga pagtungtungtungan da jay masang. Mutaling kaya. Mumlagor nga dito ang manggaganta, nagadayuta. Ayaw na ya. Masilig tamang garad. Tatay-tay kumado na. Dan. Dito ni. Tika nga tagaray.
Guri ka man, Brads. Damag kukod, damot ka na apong mga balasang nga napintas. Awan na, Brads. Adda, apaya. Adin numot sunat at tangay, Brads. Agbasa pa lang ti kulihiyo, daradya, yan dahi nang na. Kasjaya, Brad. Balitak, kararugan ni Donat ayapom. Brads. Yakab mo man kanya da, Brads. Brads, imbagada kanya, di nagtungtong kami. Kasdiya, sumula ka na ni Dunat. Kadwa na ni Masong. Kaya nagpapig sa kanyang, Brads. Kasdiya, sumula pinabuludan na kami tinong ah. Brads, ay nuwang ko pa igor tim pabulod dang. Ay, wow, naanos ka gaya, Brads. Nuwang mo gaya mo dyan, bagada. Brads, naanosak talaga, lalo kanyam. Kasdiya, sumula din namin sir, nagpaspasuro na kanyak ti karate. Kasjaya, Brad. Brads, nagloko da garod. Apaya, Brads. Ni Masong, ngangani na tinukulati paragpag ko. Pinaypayso na ng ginanugay. Luko talaga gigi, Brads, lalo ni Donat. Supay ah, Brads. Balitak, Brads, sa dakaribal na pa ni Donat Japom. Woy, nadda Brads. Sino mataji ya, Brads? Ni Baak, Brads. Ni Baak, ay kanayon nga kadwa ni Andres. Brads. Nay, nakarkaro man ti pagkaluko na aji na, Brads. Supay ah, Brads. Sobra pagkasutil lagi dyan nga duwa. Ni, nagloko ni Fransan Masong. Supay adunat. Anyan niya bagbagana ni Franz Jilakay. Perjan na tapay. Naspak kan dunat, pinirjan na kajila kayan. Naspak. Apay, sarisa Masong. Tangi kan tumagawi nga kalukon dunat. Kung kunak lang aja Masong. Pati ni Baka, pinirjan na pay. Tapi nga tapir-pirjan na kayo doon ni Baak dunat. Unggaraw, apay nga ta Masong. Amo kung dunat, pakadamo lang balag na ni Francia po nila kay. Balak nga Masong. Nagkapoy kan dunat, damo lang balag na di umarog. Awang Masong. So nga, pirjan na kami ni Bak. Tumpak dunat. Nagloko talaga ating nga Fransan. Itagaro tayo. Damdama pa lang dunat, dingkinda pa lang suda. Madayin Masong. Patri pang malaki ni Fransan. Ang malakwintana ta, pagtungtungtungan ta. Kasdiya dunat, takaro din. Tap. Gusto tayong bagang, Brad. Brad, mabising kan. Huwag nga road, Brads. Intagaro di tindaan, Brad, tag merindatan. Tan? Bisina mo lang na. Libre na ka, Brads. Wow, siya bala kanyam. Basta si ka napigsa ka kanyak. Tamanti ko na kanyam. Brads, kano taman mapanjay na panantay din? Apay, kaya mo mapanjayin, Brad. Una, Brads, so nga rin nagpakpakondisyonak. Apo, aji kahit. Mayat gamin din na panantay di, Brads. Adot cakes. Nabigat ti malum, Brad. Dagasan kanto di malayaw. Sakto, swildok. Brads, urahin kanto, tag gudwatan to tigastusin. Alright. Takit tikait ko kanyang, Brads. Naanos ka kanyak. Alright. Chakpay. Urin niya tikay lang to, Brads. Ibagam tulat ta. Talaga, Brad. Oray niyan to ti kailangan. Kitad mau. Brads, tapigsa ka kanyak. At naman ti kahit ko, Brad. Alright. Alright.